Kining upat ka klase sa yuta, para nako pwede sa sabton nga upat nato katawhanon nga kinaiya in relation ngadto sa pulong sa Ginoo. Unya niining atong upat ka basic nga kinaiya, ang tulo ani musalikway sa pulong sa Ginoo, nya ang usa ani mao ra gyud mo dawat. Nya kay kinaiya man, pwede nato i-control, himuan nato og desisyon. So kining upat ka sumbingay ni Kristo sa upat ka yuta, mao ni ang atong mga desisyon sa kinabuhi. Nay uban nga inig kadungog sa pulong sa Ginoo, automatic desisyon, wa ano bang di lang gyud paminawon. Naa say uban mo aksyog dawat pero dili mo tuman. Ah, mao na batuon, malaos lang dayon, mudawat dinhi sa sulod simbahan, abot didto sa unahan, wagtang na. Naa say uban mudawat pero daghan kay kondisyon. Naa say uban mudawat pero gadungan sa siyag dawat sa iyang mga gugma sa mga butang sa kalibutan. Kining maayong yuta, mao ni ang matud pa diri midawat og mituman sa pulong sa Ginoo. Sige kuno be, lingia ang imong tupad nga sa imong desisyon karon, mudawat ka og mutuman nina kuno. Ina sa imo bang mga desisyon karon, mudawat ba ka og mutuman o magluos lang kag pangatarungan dayon? Labi na kanatong katarungan, ah, lisod eh, lisod ang ang mansad, ang ang mansad, oh, ana naaman ta ana. Nya kini ra bang pulong sa Ginoo, wa ra ni dinhi sa misa. I-communicate nis Ginoo nato sa lain-lain yung paagi. Lain-laing paagi. Dili ra panahos misa or panahon diha basa ng Biblia kay mao ra man gini atong nasabtan. Naas Biblia ang pulong sa Ginoo. Ah, sa wa pa bayay Biblia, sige na biya yung communicate ang Ginoo. Unang daghan kay siya paagis pag-communicate. Ya ang pinaka-common nga pag-communicate sa Ginoo nato, kana gyud mga panghitabo sa atong kinabuhi or mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Dunay gisulti ang Ginoo diha. Nanglitan imong bana nangabit, unsa may gisulti sa Ginoo nimo diha nga pulong? Ha? Ah, tanawa, di bang lingi-ling? Unsa may sulti ang mag-ingon ang Ginoo pangabit mo? Wala man mag-ingon ang Ginoo pangabit mo, pero naa siya gisulti diha. Ikasakop gyud nimo nga ang imong bana nangabit or ang imo bang asawa nangabit. Ang gisulti sa Ginoo, niingon dayon siya, "Pasaylua og kapituan kapito." Ana. Kay nakasaman. Nya, mutuman mo ana nga pasayloag kapituan kapito? Mutuman mo, dili? Oh, na duko-duko na. Ana, reaksyon na na ninyo. Ah, bahala ka diha. Naa man tay freedom. Kaning upat ka kinaiya, gitagaan tag kagawasan sa Ginoo. Freedom ba? Freedom to decide. Ingon ana kabuutan ang Ginoo nato. Tagaan ta niyag freedom to react. Imo ba nang i-reject diretso? Imo bang suwayag dawat? Nya undang dayon? Or imo bang butangag mga kabalaka o kahingawa ang imong kinabuhi? O kaha imo ginang dawaton og imong praktison, magsige jud kag ingon, "Salamat, Lord, kay gitagaan ko nimo og higayon nga makapraktis ko sa imong pulong nga nag-ingon pasayloag kapituan kapito. Salamat kaayo, Lord." Kada lakaw sa imong bana or sa imong asawa ngadto sa iyang kabit, moingon na sa ka, "Salamat, Ginoo, ikanapo na to, kapituan kapito gyud ang akong pagpasaylo." Oh, di ba? To na nilakaw na sad pagsunod simana, "Ana, Lord, ika-11 na to." Kapituan kapito gyud, Lord. Nga niabot naman gyud 77 times, ingon din ka, "Lord, salamat, naanad na gyud kog pasaylo sa akong bana, balik na sad ko sa unang pagpasaylo." Ah, wa na limit na practice gyud nimo. So kadtong okasyon sa pag paglibak sa o paglibak naman, pagpangabit sa imong bana or sa imong asawa, nahimong okasyon nga nibunga, nahimong tinuod ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ah, sige, ligay mo tupad na ikay matungman ana, pabungahon nimo ana. Kani si Padre Pio, natugkan tungod sa iyang pagpaningkamot nga mosunod sa Ginoo, labi na gyud sa mga kasakit sa Ginoo, gitagaan ni siya stigmata, kaning iyang kamot, iyang tiil, amot na apil ba tong iyang kilid, ning gawas ang kanang buslot ba nga naay magtubod nga dugo or nana nana, baho na siya og nana. Pero ang nahitabo, ang mugawas sa iyang kamot nga murag nana, humot humot ana niya. Kay ang mga tao ganahan man mohikap ato kay ila man ko ma-healed man sila. Ah, mao tong iya na lang tong ganing gibanganan ang iyang kamot dire kay gisanksyon siya, gidudahan siya sa mga authority sa simbahan nga giyawaan or naghimo-himo og stigmata. Mao tong 50 gito katuig nga sigihan siya balik-balik og kanini ang investigate. Unya kasagaran gyud mo imbestigar, moingon gyud dili ni tinuod. Nagdrama-drama ra ni siya. Inana ba? Kana bitang hangtod gidid-an na siyang magmisa, gidid-an na siyang makig-istorya sa mga tao, gidid-an na siya nga magpakumpisal. Kana bang gidudahan gid siya ba? Dawat ra pud siya. Dawat ra gyud. Kanang wa gyud problema. Eh, kamo kuno be, gatinarong ka nya dudahan pa gyud ka. Dawat mo dili? Oy, reklamo, reklamo. Siya dawat ra gyud. Nya pagkamatay na gyud niya, mao to'y gipakita gis Ginoo ang milagro sa kadaghan sa mga investigasyon nga pulos gyud naghatag og pagduda nga dili tinuod nga divine kuan gyud to, kana ganing gift. Pagkamatay gyud ni Padre Pio, nawa gyud ang tanang samad. Pagtan-aw nila sa iyang lawas, wa na gyud samad. Oh, ana unang porte na gyung sikatang Padre Pio, pero mao lagi porting sakita sa iyang giagian. Unsa may mga prinsipyo ni Padre Pio sa pagbuntog aning mga yawanon nga kinaiya? Ang una gyud, ingon siya, "Be careful of yourself." Ayaw gyud kumpiyansa anang imong kaugalingon. Musugod na gyud kag ingon nga ako ni, ako ni, be careful. I kuan gyud na, i-disown dayon. Oh, mao na iyang target. Basta mosugod na kuno ako ni. So igtan-aw nimo sa imong balay, ako ning balay. Aw, di di ay, sa Ginoo ning balay. Disown dayon aron mabuntog kunong yawa. Kay kun imo nang paundayunan, yawaan gyud ka. Mao na inig tan-aw nimo sa imong bana, may ka ako ning bana. Disown gyud dayon, di ni nako bana. Gift ra gyud ni sa Ginoo. Ayaw jud kunog ang kuna. Be careful of the, sa in English, be careful of the I. I manage. I succeed. I sacrifice. I pray. I give. Kana mga I. Ikaw niya og muhatag ko pader, moingon jud ko, "I give." Dili ko no, moingon ko no ka, gisugo ko sa Ginoo paghatag. Oh, ay na na siya. Gisugo ra ko. Muna ini kiskis nimo sa imong kilay, gisugo ba ko sa Ginoo awa di ay. Ah, ana. Sa di na ka mo kiskis. Igdayon nimong color sa imong buhok ay color adi di ay. Oh, gisugo di ka sa Ginoo pakolori imong buhok. Nya Kuyog mo sa imong uyab, moingon dayang Ginoo, pag premarital sex mo. Oh. Inig mong "I love you," careful. Be careful. Labi na mong mga manag-uyab. Inig mong "I love you," siguro na nakasabot ka ana. Nakasabot ka ba? Kay di ka kasabot, inig tubag niya, "I love you too." Gakos dayon, kinumutay dayon, patay mo diya. Oh. Ang pare, moingos madre, "I love you, ter." Madre, kumpiyansa. "I love you too, pader." Patay. Oh. Be careful. Kay basig, ang imong pag-ingon kuno nga "I love you," "I lust you." Ang kuan, ganahan ko nimo. Mo na karon nagpuyo-puyo ang mga batanon, siging puyo-puyo way kasal. Unya ang rason, "I love you." Siging sex ang pariharag gender, pariharag genital organ, babae og babae, lalaki og lalaki. Unya ang girason, "I love you." Wa kasabot unsa nang ilang giingong "I love you." Oo. Eh, lingi ay montupad. Inakasabot ka ng "I love you." Sige, ngutan na. Pangutan ah, wa mo mulingi. Oh, "I love you," wasan mo kasabot. Pangutan ako, pangutan ako. Eh, nakasabot ka pa der. Pangutan ako ba? Sige na. Oh, wa taksabot eh. Ang kanang love is God. God is love. Love is God. Moingon gani kang "I love you," pasabot ana, "I God you." Nya ikaw di ay mo'y Ginoo. Dili. Ang pasabot ana, ako kang hatagan og Ginoo. Nya ang Ginoo mohimo day nag mga laway nga mga buhat. Mohimo dili. O, wa gina sa ato pa tagaan tikag purity, tagaan tikag holiness, tagaan tikag virginity, tagaan tika og grasya, dili disgrasya. Muna ini kabuntis na dayong ingon na disgrasya. Oh, patay. Mao na ang I nga ang sunod nga paagi ni Padre Pio para kita makabuntog aning yawa mao ang pag-antos. Ang pag-antos. Kanang pag-antos mo na ato din hing role, no? Ay ka nga kanang magdamog bata nya antosonon, ay igawas o sa antosa ngadtog butang sa gawas, kundi kay kanang bata di man na mo antos ana, so dad-on na nimo usa sa gawas, antosonon as ginikanan, di ba? Cellphone mo tingog, ihapak usa sa salog aron ma matay, makuyapan man na, antosono na. Ah, di ba? Imong silingan manlibak nimo, antosonon kana kuno. Inig abot sa mga pag-antos, paglipay matod pa ni Padre Pio, ngano man mauna ng okasyon nga ikaw makabuntog sa yawa, kay ang pag-antos nato makabuntog sa yawa nga nagsigig hulhog nato niining mga pleasures o greediness sa kalibutan, kana bang kahakog, kanang kalaway sa kalibutan, kahilayan sa kalibutan. Ang kanang pag-antos mauna na ang okasyon nga kita makabuntog sa yawa. Mo na paglipay jud kunog naa kay pag-antos mo tong sa iyang mga pag-antos, dudahan siya, sakit pa kay itong iyang stigmata, iya gitong gidawat nga malipayon. Kanibitang atong pagpamaligyag slot dinhi, antosonon baya na, di ba? Ay be kamo sige mo palit og slot, wa no? Di man mo antos. That's why, oh, kanang inyong kwarta ipalit og slot, di ba maglakaw na lang og uli sa inyo, di antos, mabuntog na gid akong yawa sa kahakog ana, antosono na eh. Nato bitang slot karon, daghan namang niantos kuyog nato. Oh, tanawa ang atong holy pads, ang atong halin, 32,897 slots na. Oh, pakpakan nato ang miantos og palit. 67,103 pa ang naa available. Kining igsulti nako aning slots nga napay available, unsa man na, pulong nas Ginoo o pulong sa yawa? Pulong nas Ginoo. Sitwasyon man na nga gikinahanglan sa atong simbahan. Unya ang atong 30 slot challenge, as of yesterday nanatay na dawat nga 152 ka 30 slot challenge. Nga pakpak yapon sa 30 slot challenge. Ang ato sang, unsa tingan, atong atong DSAP, nganing atong investment slots, 140 man eh. As of yesterday, nanay ni pledge nga niabot nag 25 ka slots. Oh, pakpak yapon. 25 slots. Kibaw ba mo tagpila to ng slots aning atong investment slots? Tag 500,000. Oh, para ni sa atong panandoy makapalit ang yuta diha. Ang duha niining 25 nihatag na sa ilang aktual nga oh, kwarta investment. Duha ani pulos gyud, touching ang ilang gibuhat ning anhi dinhi, unya ning hatag motoy una. Ang ikaduha, gahapon gihimo or gabi ba to, nigikan siya sa ila og alas 5 sa hapon, layo-layo man, dito man sa dapit sa Talisay nya. Niabot siya dinhig mga alas 8 sa gabi eh, aron lang paghatag sa iyang iyang disap nga one slot. Oh, ni antos gyud ba? Antos, nagkasaag-saag pa, nag-commute ra. Ang iya kuno gisigig ampo sa Ginoo, sigon siyang giistorya diri nga gi-communicate sad nga rin ako nga ako lang gid unta ning mahatod, maabot lang gid unta ning ngadto sa San Vicente Ferrer. Abot gid siya dinhi. Wa na, mingaw na ta diri. As 8 nas gabi eh. Antos gyud. Kamo og ingon ana, agian mog traffic, perting trapika, mulahos pa mo. Na maingon kay di ugma na lang ni oy, hasol ba ni? Lahos gyud siya dire. Muna kining mga tawhanang ni antos, congratulations. Dako gyud mo grasyas Ginoo, mahimo gyud mong mga santos. Mo na ang pulong sa Ginoo, mga igsuon, depende na na nato og mo desisyon batang mudawat o dili. Aron dili ta kabalibad, matod pang Padre Pio, mao sa gibuhat sa tanang mga santos, ayaw giyog sunda ang imong kaugalingon, kanang moingon kang ako or I. Si San Vicente Ferrer, kanang iya dihang sayings, mao sad na ang iyang pupariha rasad: "In everything you do," saman, "think not of yourself but of God." Ah, mao ra gyud na ang self gyud, self denial nya. Kinisang mga maayong yuta or maayong kasing-kasing, midawat sa pulong sa Ginoo og mituman niini, way paghuna-huna unsay dangatan sa kaugalingon. So inaot unta maingon ani tang tanan. Sige, lingi ay imong tupad, katapusang lingi, basig wa na naugma. Ing na sugod karon, ato nang isalikway ang atong kaugalingon. Ing na siya. Ah, bulahan ang nilingi, kanang wa mo lingi, bahala na mo diya. Sige, manindog na ta.